Siguro sayop jud. Sa giingon pa nila usa ka dakong pagkabinuang ang magpabiling gahandom sa imong pagtagad. Kay kuno bisan unsaon, dili ka maakua, dili ko maimuha, dili magkakita. Ug bisan sa pagbalibali sa kamatuoran, imposibleng pagkahitabo nga kanako ikaw maganahan. Siguro sa yupsad, nako og ni Cupido. Kay sa katong nagpataka siya pamana, ako ra ang naigo. Ug sa matag subang sa adlaw, ikaw ang akong mahinumduman. Matag sawop niini, ikaw lang gihapon ang gikahidlawan. Pakyas lang si Cupido. Kay ikaw, wala gyud niya giigo. Balik ta sa sayop. Lawgan bang matawag kung sundon ko ang akong kalipay? Kung magpadayon kog handom, kung magpadayon kog laom, kung magpadayon kog pangumusta, kung magpadayon kog pangutana, kung magpadayon kog huwat, kung magpadayon kog paghigugma, matawag ba kini nga kahakog kung kanatong duha, ako ra ang may gusto ug ikaw, walay plano. Dili basad kaha mas dakong sayop ang akong pagkayam-angan, ang pagtugot nga magpakabuang para sa usa ka tawo, ang pag-ilad sa kaugalingon sa mga pulong nga kaya pa o basin di ay. Siguro sayop nga magsigi tagukod sa tawo nga layo na ang gidagan, nga magsigi tawag sa tawo nga sirado na ang dunggan pati ang dughan. Pero unsa may sakto, pasabta ko palihog. Kay sa kadugay sa panahon, mahug na lang mga bituon sa pagkakaron. Ang akong sakto, sa iyo pra gihapon para sa mga tao.